Uy, kaluhoy pa taon ni mo eh. Sige, sige. Anila ka puyo sa amo, aron ka eskwela ka. Salamat tiyo. Basta, pag binuutan na yun, ha? O tiyo. Unsa man. Ugot na gyud ang imong hukom ga adto ka puyo sa kagtiyo di mo baro. Opa, aron kay eskwela ko pa. Na sige. Pag binuotan ba dito ha? Ha? Anong man ang parang sugat tiyo? Sugo ka rin ka pagdali, ha? Abang nagudugay! Daggan mo gud ang namalit tiyo maong nadugay ko. Ang mutugba ka ba? Agkay. Tugba ka? Ay, Piset! Piset! Pagkalagot! tiyo. Piset! Ano sa rega tiyo? Salbay sa inahan mo! Oh, Huwag magpadaw kwarta! Inay ba mo ito? Siya ganyan ka puyo na ko! nagasulti na yung mama tiyo. Nagasulti be! Huwag iyang giingol nga muhatag na siya og kwarta na ko. Kaya ako yung peskwila ni mo. Pero hangtong karon, huwag di magpada! Ha? Pasigwa to'y kwartas mama tiyo. Sino yung kwarta? Noong sige mo eh. Yan lang si trabaho. Di ka, hoy, hoy, hoy. Oh. Ayaw magpanula ko, be. Ayaw panula ko, kay gisato naman ko. Putla di si Mulyaw ron. Pero, ha? Naarba unta mi project. Ihanggaw ka! Imo ko sunod-sunangon! Sa, putla di si Mulyaw. Ha? Sa, Ayaw tiyo. ha? Ha? Tagal mo ka! Balik ka! Putla di si Mulyaw! Balik ka! Isa kong pauli. Adto ko sa kalibunan kay di kayo gusto tiyo barok.